Karong adlaw gihatagan kita sa inspirasyon sa bukasyon ni San Lucas Evangelista. Si San Lucas mao ato ang isa sa mga pinili sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang bukasyon na isang ebanghelista. Usa ka ebanghelista nagsulat sa mga the third gospel. Kag amo atong usab ang buhat sa mga apostoles. Siya ang iyang profesyon sa iyang siguro siya ay isang mananambal. He is a doctor. Ano siya ang mga patron saint ng mga mananambal. Si San Lucas, gin-mention siya ni San Pablo nga kauban siya ni San Pablo sa iyang pagbantala sa maayong balita. Especially sa mga non-Jewish community. Si San Lucas, ibiyaan niya ang iyang profesyon bilang isang medical doctor. Siya muadto sa mga para mag-andam sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang mga kaubang niyang mga tagapagmantala sa maayong balita. Siya ay namatay bilang isang martir. Si San Lucas mao ang isang ebanghelista na sa iyang gospel nag-mention ng 72 nga gipili sa atong Panginoong Hesukristo para to go to the mission all over the world. Siya ang isa sa mga naghatag ng kanyang testimony even in those places na there is always kind of danger and many challenges in his missionary life. He died as a martyr. Ang kanyang kinabuhi mao ang paghalad sa iyang kinabuhi ng total commitment to the mission to the poor, to the mission to the Gentiles territory. Kauban siya ni San Pablo sa dito sa mga farthest places outside the Jewish territory. Siya ang mga isa sa mga huwaran ng mga misyonero sa atong tanan. We are all also sent in situations like now na daghang mga challenges because not only we are just like the non-Jewish community that reject and does not know the message of God, but yet we are confronted with the situations in our family, in our society, and even in our church. We are sent to be companions in the mission of others who are sent ahead of us. Gani ang atong ebanghelyo karon mao ang kasaysayan sa mga gustong magsunod sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ginpadala sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. There are always a danger situation. There is always a challenge to be humble and to give all your life, even at the expense of your life. Pero ang Ginoo dili magpapubaya sa atong tanan. Give us always the need and all our necessary things and
panginahanglan para sa atong misyon bilang Kristiyano isip mga bunyagan karong panahuna. Ang atong misyon mao ang ayuhon ang mga masakiton niadtong in every town, in every situation. At sultihan nato ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghahari sa Dios. Through our testimony, to our witnessing as Christians of today, we are called to be like Saint Luke, who offered himself to the full. And he always giving us the example that God will provide. God is a provident God. God is the one who protects us. And also, we have the obligation and responsibility to take care also of those who are sent to us to be messengers and missionary of God. Amen.